Dali ra lagi ni dato ni mga negosyante no. Magnegosyo na lang pug ko ani. Higala nadalahig baka na magnegosyo. Tungod nakita nimo sa mga negosyante ang ilang financial return o financial fame, kabalo pa lang kahigala sa ilang giyagian before sila naabot ana. Daghang kalisod sa negosyo na ilang nadaog before nila nadawat ang financial fame nila karon. Higala sa karera sa dagan, ang negosyo dili siya sprint running, kundili usa siya ka marathon. Nagpasabot ni nga sa negosyo dili ni papaspasay og dagan, kundili patas anay og hangin sa dagan. Kung sa negosyo gusto nimo makakita og financial return dayon, na mapili gyud ka sa negosyo, kay dali gyud ka ma-discourage ug kapuyon. Busa ikaw karon nga nagsugod og negosyo, kinahanglan nimo ma-develop ang endurance na attitude. Katunan nimo na dili ma-discourage, kung dili magkugi ug mo sakripisyo noon diha sa imong negosyo. Kay sa negosyo na kinahanglan og taas na panahon na kugi ug sakripisyo para mo success ang imong negosyo. If bago pa imong negosyo, ang financial return ani o ROI will take many months para mabalik pa siya. Kung usahay, need nimo mag-abuno para pakpasweldo sa imong mga tao. Pero if sakto nimo pag-manage imong negosyo ug tangkilikon sa market imong produkto ug serbisyo, hinay-hinay makabot nimo ang financial return sa negosyo. Busa higala walay shortcut na success sa negosyo. Mangayo gyud ang negosyo og taas na oras, mapadayonong kusog ug tiwala sa kaugalingon para maabot nimo ang financial return sa negosyo.